4 ngadto sa 26 unya human ani mahuman ta igsoon. Matthew 16:24 unya mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, kung ang usa ka tawo buot mahimong akong tinun-an, kinahanglan dili siya magtuman sa iyang kaugalingon, pas-anon niya ang iyang cross og musunod ka nako, kay ang gustong maluwas sa iyang kaugalingon kinabuhi mawad-an hinuon niini, apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako makabaton niini. Hangad sa ni pastor ingon si Lord, ang tanan nga gusto nako mahimong disciple must deny themselves, take up their cross daily and follow me. Kining kinabuhi Kristohanon lisod gini siya kaayo nga naman daghan kay kag responsibilidad sa kinabuhi, imong pamilya, imong kaugalingon, pagtrabaho, daghan pag-utang sa kinabuhi, daghan pag-responsibilidad, daghan pang problema sa pamilya, daghan problema sa nasod o sa tibuok kinabuhi nimo nasikag problema. Para sa Christian dapat kunutang mag-antos sa kanunay nga naman kining Kristohanon dili lalim, pero salamat sa Ginoo kay mag-uban siya sa tong kinabuhi. So, amen. Imong i-deny imong kaugalingon, kanang unsa imong gusto imong i-baliwala, i-take up imong cross, dapat naa kay pas-unon nga mga kabuhaton sa kinabuhi og mosunod ka sa Ginoo. Ang pagsunod sa Ginoong Hesus dili lalim. Daghang mo biay nimo, daghang mo lutos nimo, daghang kag problema sa kinabuhi, kung akibaw asa na pagkaon sa ambot ng mga adlaw, apan salamat sa Ginoo igsoon kay tanan natong gibuhat ibabaw sa kalibutan para sa Ginoo. Dili mo labayng kawang igsoon. Dili gid sayang imong pagsimba. Dili sayang imong pangalagad sa Ginoo nga naman sa akong ginabalik-balik ang kinabuhi sa kalibutan mo po lamang. Manang mas maayo nang nagbuhat kag maayo kung mamatay ka kay sure kang sa langit ka kaysa anang tilaw-tilaw ka sala, mamatay ka sa kalibutan, wa kay sure kung kauban ka sa Ginoo sa langit igsoon. Amen. Magantos ta sa paglikay sa sala, magantos ta sa pagbuhat og maayo, magantos ta sa tanong ginabuhat igsoon. Nga naman, bahalag mag-suffer ka now, but mag-enjoy ka later diha sa Ginoo. Amen. Kaysa anang mag-suffer, mag-enjoy ka karon, pero mag-suffer ka sa maabot. Manang dili ta magpadala sa atong emosyon, dili ta magpadala sa atong gibati sa kalipay karon. Malang mag-antos ta kay nga naman sa kinabuhi igsoon dapat nang kaybaw mo control sa tanang butangan na gusto nato. Kay gusto ni Lord nga magmalipayon ta atubangan sa Dios umabot nga mga panahon. Amen. Atong idukot ang mga ulod igsoon.